Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga Joke Time na. Mas kubado? Oy, Lolo Ilyong, maayo kay Ari ka. Oh, nga, anong kinahanglan mo aw? May jutay lang ko nga pamangkot sa imo ah. Oh, abi pamangkot sa akon, sabton ta na dayon basta masarangan lang. Ari Lolo Ilyong oh, Ano na? paano mo mahibalaan kung babae o kung lalaki ang ara sa sulod sang CR nga hindi mo pagpalapitan kag hindi mo pagbuksan? Ano? Hindi pagpalapitan kag hindi pagbuksan? Oo, At sa hunis ang tubig siguro? paano mo masiguro nga babae o kung lalaki na? Aha. Ay do ka budlay haw? Kasi siyempre kung hindi ko pagbuksan, hindi ko pagpalapitan, hindi ko mabalaan. Oo, Anong himuon ko sinaman? simple lang Lolo Ilyong. Ano abe? Kulaton mo nga magwae. Ba? Oh, hindi ba Lolo Ilyong? Oo no? Oh, ako naman mamangkot. Oh, ano'y pamangkot? Kay sabton ko na. Aba? Nga nagatangla ang manok pagkatapos niya inom? Oh, kadugay-dugay na sila nga pamangkot Lolo Ilyong. Balaan ko na. Ano abe? Nagatangla na siya pagkatapos inom, kay nga nagapamangkot na siya kung saan na siya makapangihi. Ah. Mayong gabi no. Uy, sino to Lolo Ilyong? Taga dire na siya to, way makilala. Ah, kilala kong itsura, pero ang ngalan, hindi ko masyado makilalaan. Kung mahibalaan mo ang ngalan niya, pamahawan ta ka buwas? Ah, tuod? Oo. Kung mabalaan mo ngalan niya, pamahawan ta ka? Ah, anong puno sa ngalan niya, Luaw? Nagapamuno sa ar? R? Ah, Rolando, Hindi. Rodolfo, Hindi. Rumi, Hindi. ah, Rodrigo, Hindi. ano man, Rodi? Hindi man. Siling mo nagapamuno sa R. Oo. Ote, ano mang galing ngalan niya? Arman. Ano? Arman. Oh. Kabalo ka bala Lolo Ilyong mahibalaan mo kung maulan buwas o kung mainit? Ate oo pagi sa pag-asa. Hindi ah, Ay pagi man gali sa ano. pagi sa tuko. Ba? Nga man haw. Oh, pamati bala. Ulan. Init. Ulan. Init. Ulan. Init. Ulan. Init. Ulan. Init. Ay, sa pagkabatuon lang bala mas kubado. Ano lo? Nagalibog sa bungang ulo ko. Ngahaw? Kay balo ka. May utang ko bala kay paribibot. Pilang utang mo lo? Mga 20 mil. Uy. Abo na nga hindi ko katulog. Ah, Hindi ko katulog sang paminsar sang utang ko sa iya. kasimple sinasang problema mo Lolo Ilyong. Ay, anong himuon ko mas kubado? Amo niyo, tawagan mo si Paribibot, kagambalon, nga hindi ka makabayad sang utang mo nga 20,000 sa iya, para siya naman ang hindi katulog. O hindi bala, insaktong suggestion ko lo? Mas kubado? Ano lo? Pwede ka di ka palayo-layo anay? Nga haw? Basi bala may patulogon ko di temprano pa haw?
Antes na maghampang. May istorya-istorya ta di anaya. Ati pungko diyo. Sige Halimbawa, bitoy, ara kasi sa kalugar. Tapos, ginalagas ka sang manog sa likod. Hala, Tapos, sa tubang mo, may leon. agoy. Sa kilid mo sa too, may tigre. Hala, Tapos sa wala, may dragon. hala, kabudlay ba? Tapos sa babaw, may agila pa nga hanaang magdagit sa imo. Ay, grabe. Anong himuon ko sinaman? Kasimple sinatoy. Anong himuon ko, Noy? Bugtaw kay gadamgo ka lang. Grabe ba? O di ba? Oo, no. Ikaw naman be, pamangkot sa akon. May pamangkot ko sa imo. Ano na? Hatagi ako sang prutas nga nagasugod sa letter D. Liter D? Oo. Pulo ka prutas nga nagasugod tanan sa letter D. Ganay pa. Dudutay lang na balaan ko aw. O ano haw? Durian. Oo. Dalandan. Oo. Ano pa? Doay na ko sa minadumduman to yaw. Sus, ako yadam, kuya sa nadumduman niya nga prutas nga nagasugod tanan sa letter D. Tuod? Ano nga prutas be? Ariho, dunot nga bayabas, dunot nga mansanas, dunot... O hindi bala? Oo no? Sige pasugta na. Pero, ang pamangkot ko bala si imo toy. Ano na? 1 plus 1 be? Ay, Perti kapos nga pamangkot. Toi? Gali. Oo, kabalo kanoy. Ang utok ko yan, nagagata niya. Grabe ba? Oo, amo ko nakaalam. Kay man, gagata niyang utok ko. 2 plus 2 be? Ay, 1 plus 1 lang kay magata gidaw. Noy, kabalo ka magkanta? Oo kabalo ko na yung magkantaya. Gintuduan ko yan ni Lolo Puloy Ay, tuod. Oo, kabalo ka si Lolo Puloy, sagad man to magkanta. Perde ka sa akon Ngaw. Kay kabalo man ko magkanta, gintudloan ko ni Lolo Miloy. Gali? Oo. Sampulan ta ka, gusto mo? Hindi lang toy. Ngahaw. Kanami sa bungsang tsimpo, nahadlo ko mag-ulan. Grabe ka gidya sa akon ya. O sige, ikaw na lang kanta. Hindi ko. Nga, hindi ka magkanta haw. Kay siling mo, kabalo ka man magkanta. Kabalo ka toy, nahadlo ko. Nadlo ka nga ano. Nga madiscover. Pilingon. Ay, agaya. Ambisyoso nga mo. Ikaw gani, ambisyoso man nga gorilya. Ay. Ay, salamat. Ari, nagid man ako sa balay. Manok to ko Ay, ang apo ko nagali na ho. Abrihan ko balang portahan. Grabing tunog siyang portahan ba? Daw ba? Ay, apo. Sulod Okay, Lolo Duroy Amo giniblang na namian ko sa apo ko nga gwapa mo. Nga, luhaw. Kay ti, bisan do katarong sa itsura mo, pero daw hubog ang tingog mo. Amo gina. Ay, apo, salamat gid ha. Nga, luhaw. Gapasalamat gid ko kay gapalapit ka gyapon sa akon bisan amo ning baho ko.
Lolo Doroy, balangga ta kaya? Amo na gani nga, linsang gamay ko, diregig ko sa imo. Amo gani Plangga mo gigwapo, no? Oo, Lolo Doroy Te, okay laman si mo ang baho ko. Oo nahubog na ko gani siyang bawo mo, bro. Oy, anong ginabukay mo, apo? Ginapangita ko lang lo kundi ng toothpick ta. Ang mga toothpick? Oo. Ay, ambot Basta, kuya apo, siguradohon ko sa ibo. Kada tapos ko yung gamit, ginabalik ko ginadadayon. Ala, kalain si Molo. Joke lang na, apo. Na ano, kabalo ka naman niya kay lulo mo. Joker ka gidilo, no? Oo, amo na ganing na namian sa mga chiksakon. Ew, pilingon. Kay bisan tigulang na, kuya. Pero do kabayo, kuya, sa kadasig. Tuod ka, lo? Oo, do kabayo niya si lulo mo, Doroy. Makita man si Tsura. Okay. Migo Daniel, nag-ano ka liban? Ay, Migo Ronald. Abi, uy, kahamot sa kape ba? Oo, nag-propangapi ko di aga pa. Agod ba lang kondisyon ha? Ate, mapungko ko diha. Oh, sige Wala kita da libre nga kape. Ari Ari Timplahan na lang ina. Ate, wala problema Kadami por pangapi no, sang naga por pamati sa radyo. Tapos daw maka-saot-saot ka bala. Amo gani Pero nga ka, kasubo sa imuhaw. Hindi, wala man ako masubuan. Namiss ko lang si Katkat. Oo. Sige lang, Migo Daniel. Maabot kita panahon nga maging malipayon ka. Ay importante lang sinakuntani, mapakigbato ka lang ni Katkat. Oo. Nagambal man siya sa akon nga himuon na mo ng tanan. Sige lang, Migo Daniel. Kay kuwala si Katkat nga magpahalipay sa imo. Ano, Migo Ronald? Ari man ko. Migo? Hindi ko yagi ha. Ang gusto ko lang mapayuhom ka. Salamat gid, Migo Ronald. Kay wala mo gid ako ginabayaan. Lolo nyo! Nakita mo ng babae na ako? Ay, oo, mas kubado. Nagwapa siya, no? Oo. Galing na na siya man. Nagbuang ko na sa paghigugma. Grabe gini ba lang paghigugma, no? Makabuluang man gali. Uy, nano na siya man? Araw lang tawabla. Nagapamunit siya sa lata. Ay, kaluoy siya no? Mangkuton ko siya, be. Oy, mas kubado. Mano ka? Mamangkot lang ko siya. Day. Ti, day. Damo na isda mo nakuha sa lata. Ay, nano ka man man? Kita mo na nga lata nga ginapamunitan ko. May isda. Ano ka, buang? Ay. Nano man kuya man? Wala ka, Brahon. Pulit to. Nabi, mas kubado? Ahay,
Kaluoy man siya Lolo Ilyong, no? Amo gani eh. Oy. Mas kubado, Ilyong. Aray gali ka mo de. Oy, Basyang. Oy, Lola Basyang. Mayong gabi sa imo ah. Oy. Kamusta na ka mo? Ate, okay lang kuya. Ayos lang ko. Oh. Oy, nga grabe gid ang tulok ko mas kubado ka Mari Basyang. Anong natabo sa imo mas kubado? Hindi ka magsiling ah. Nga na-inlove siya sa imo. Ay, abaw Lola. Hindi gid siguro matabo ina. Kaya nga ah, why gid kuya naghandom nga magpangasawa ti gulang ah. Ako man, why man ko naghandom nga magpangasawa sang soltero man tani, pero wala man kapaligo. Ay, nako. Hi, Lolo Ilyong. Dito mas kabado. Oh, nagkataran. Oy, day. Dali di ah. Oh, day. Doon nagagwapa ka na gid subong no? Pati apo ko, diskartihan mo pa. Daw tiyo na lang niyang pagkabig ko kay Tito mas kabado yan ah. Day, sa tuod lang bala. Daw tubo-tubo lang ta. Ba? Ew, pilingon. Ay, tuod. Tagpila. Pila ng edad mo, Tito mas kabado, ha? Oo man, pila ng edad mo mas kubado? 35 pa lang kuya. Manog 36 pa lang ko. Pero ang itsura mo daw, tigulang pa sa ako now. Oh. Oo no, natigulang pa sa lantawon sa aton. Lolo Ilyong, Lola Basyang, natawa bala ko. Ang panit kuya, hindi pa ako rinot pareho sa inyo. Amo matuod. Lantawa ba lang itsura mo ho? Do pamatyagan ko gani, do punggod sa aging tubuan sang guya. Ay Sobra naman ka mula. Lo, sa tuod lang bala, kung di mutaran mo gid si Tito mas kubado, gwapo man siya ah. Ote, kita nyo na. Dalaga na mismo yung nagsiling ah. Gwapo ko. Gabi mo. Hindi ah. Gwapo gid ko ya. Ihambal ni Katkat ho. Ay, day Katkat? Lo? Hindi pagpasaha si Tito mo mas kubado nga gwapo siya. Basi bala? Oh. Ay, salamat. Oy, hala, DJ Tonton. Ari ka dagalas tiyangge. Oh, Lolo Ilyong, nagpapapapapapapapakal ko niya. Bao, ti mayo kay Ari ka di. Kamusta galing programo sa aton FM station? Ate, ara Lolo Ilyong. Damo na gid ka pamate? Damo nga patay, papapatay radyo nila. Uy, napat yun nilang radyo kay ikaw ganing dapat nila pamatian kay man magprograma kaya naga-remix. Ate, hindi ta sila mapipilit Lolo Ilyong kay tungod nga hindi kita ang ilan naluyagan. Ate, oo ah. Hindi mo mapilit ang isa ka tawo nga maluyag sa imo kung wala siya sang pagpalangga. Kag ang pinakamasakit kay ikaw lang niya ang nagahigugma sa iya. Bao, nagahugot. Hugot ka Lolo Ilyong ah. Ate, oo. Kay kanami gidabi siyang imo nga ginhambal eh. Pero bisan na mo lang ko niya Lolo Ilyong. Damo. Ay, naano man na imo DJ Tonton man. Istorya lang tadi nga naga-remix kay mo yahaw. Ambot.
Amo na gid ko niya nga daan halin siyang gamay pa ko. Kung sa bagay, anhon kaabi kay amo kasi na iya. Ang importante, Lolo Ilyong, may nanamian man sa aton, bisan bisan na mo lang ta si Mia. Amo gid. Amo gid eh. Tonton, puli. Ay, hala. Oy, ang asawa ko ina. Ginapapupuli ako. Puli. Hindi, ang asawa ni DJ Tonton, ga-remix man. Daw isog pa na si mo yung asawa mo, DJ Tonton, aw. Amo gani Lolo Ilyong. Sige, puli na ko. Ba, Roy? I love you. I love you too. Wala sila makahibalo. Nga ari na ako dire. Dire na ako sa likod. Makita ko sila gikan dire. Kasadya sa ila kag malipayon. Tapos, ang pinakasakit, nakita ko gid ang paghalok ni Roy kay Rose. Daw ginahiwa ang akon kasing-kasing. Siguro, kung wala lang ako nangin matalaw, kuntani ako ang naghakong subong sa iya. Kag si Roy, amo nagapanilag sa akon nga duwa. Nga sa akon panatabo ini. Nga wala gid akong ginaswerte sa patag sa paghigugma. Kuntani makakita na ako sa babae nga para sa akon. Ang babae nga akon palanggaon. Ang babae nga palanggaon kong tugtugsan o. Katulog-tulog lang ako sa imo. Ay, di may kuring slikon ko aw. Hindi, do ka pamilyar sang tingog sang kuring. Sino na na? Uy, hala, do nabatsyagan ko ni Ilaw. Baila na daga. Basi ko na no lang na. Maingaw ko, kay way na din kuring. Ngaw! Grabing tingog sang kureng ga. Daw ano ga? Do si Mas Kubado. Bayutan mo. Oy, Marisol, mayo kay ari ka. Nga man Marites, anong kinanglan sa akon? Oy, kabalo ka na sa balita? Ay nga ano lang balita, wala ta mabalanaw. Ay, kita pa yung Marites. Marisol? Oo way sa balita yung makalampuan sa aton. Amo gid, tanan diya sa barangay balanta. Kita pa ya. Pero isa lang gid balang wala ko na balaan. Ang ano? Sang nagbusong lang bata ko haw. Kaya kung diin pa bilang aga pa, dito ko na imo yung chismis. Amo na. Ay, ikaw yaw, pariyo tagani. Pero, nanutaran ko bala Marisol? Ano na Marites? Kada Martes bala, kung hindi marulbak, mataas ang presyo sang gatong. Oo no? Ay, nanuman? Kada Martes ginayan o? Oo. Anong solusyon daman? Ang solusyon? Kuhaon ang Martes sa kalendaryo. Marisol, kita mo tong naglabay? Ay, oo. Sino to siya Marites? Ay, tupad na namon.
Huwag ka kay balong ang bata ya sina. Bisan sinula ang nobyo. Ay, tuod. Ikaw yao, kabalo ka kung sinong nobyo sang bata mo? Amo na gani. Ang bata ko wala nobyo pero nagbusong. Dako ganun bulig niya sa amon. Labi na sa amon pag-eskwela. Kay kung wala siya, wala gi kami nakatapos sa pag-eskwela. Dako gini siyang bulig sa amon. Labi na gid sa amon pamilya kay kun wala siya. Paano na lang kami? Kani siya niya akong iboto. Hindi pagkalintang sa maabot nga eleksyon. May 9, markahan sa balota. Ari na siya. Aton butuhon ang pagbago. Yari na sa aton. Ay, daw puro na lang niya pagbago ang ginapromisya sa mga politiko, no? Lo? Ara ka na gali? Ay, Noy. Oo. Dali di Gaano ka dilo? Gapamati ko siyang radyo. O tilo, anong nabatian mo? Akuan. Pagbago ko nunoy. Tuod? Ano abi kay halin siyang gamay pa ko. Hasta nga nagtigulang ko. Kada kampanyahan ay mag-eleksyon, puro lang pagbago. O tilo, may pagbago gid man? Ati oo, may pagbago eh. Siya ganito, may bago naman. Noy, diin ka naghalin. Ay, toy, anak. Dito sa Tianggi, Nag-ano ka tuhaw? Namangkot lang ko to kung pwede ko kautang. Uti, nakautang ka. Ate, wala eh. Ngahaw. Ano abi kay may nakasulat? Anong nakasulat, Noy? Pwede ka utang? Uti ara man gali, pwede man gali ka utang. Oo, pwede ka utang, buwas lang. Ati balik ka to buwas na Tapos, pagbalik ko to, ara man gyapon ang ngalan nga, pwede ka utang, buwas lang. Isa lang ang buot silingon si nanay. Ano ang buot silingon si nana? Hindi kagad pwede ka utang. Ano pa? Uy hala, si Choy Imok man ang nagapakadto diyo. Mayong adlaw sa inyo, Toy. Mayong adlaw sa imo, Jose. Nakasyaga. Oy, Luloy Leong, Oy, mas kubado. mayong aga sa imo. Good morning, man. Wala kita da kape? Ari ho, Ay, salamat. Timplahabilo? Bawa, ako papatimplahon mo? Aha, lahog lang na. Pero kung totoo doon mo bala, wala gina problema. Ay, sige na lang gani. Pero labay man ang akon mas kubado. Ano lo? Siyang nagligad balang adlaw. Nakita ta ka nga nagahilibion sa likod nyo balay? Bah? Kuan lo, inang... Sugiri ko bala mas kubado. Ano abi? Ipautuwas kay Lulo. Lo? Hindi lang maghibi kay kalaway na gidsi mo. Joke lang, hindi na maghibi Nga ano gid ba lang natabo? Ano abi lo?
Ginsunod ko abi si John Roy kag si Rose. Baw, kaluoy sa kabaw. Mas kubado, ang hambal gani nila, kung para gina siya sa imo, mangin imo gina siya. Lo? Pero kung hindi, ati iya siya sang iban eh. Oh. Nakita ko gid nga malipayon sila. Kasadya sa ila. Kag inagid lo ang ginhinulsulan ko. Nga Tungod kun angin maisog lang ako sadto. Maghambal kay Rose nga. Napalangga ko siya kuntani. Kuntani ano? Kuntani ako ang upod niya subong. Kuntani ako ang iyang kalipay. Pero pwede man agurolong agawon ko na lang Agawon mo? Oo. Total, nobyo ya palang mana. Ay, nako. Sa pamatyag mo, malipay ay hansero sa himuon mo? Lo? Oo. Kahibalo ka na gid bala nga. Naluyag naman na siya ka John Roy. Amo na ang pinakamasubolo. Nga hindi pwede masaylo ang balatyago niya sa akon. Ay, mayo kung radyo lang na, pwede mo lisuon. Ute, ano man galing himuon ko, lo? Magpangita ka siyang babae, nga wala siyang nobyo. Lo? Kaglabaw sa tanan, wala ba na? Kat. Apo? Lola? Sino'y nang ginachat mo? Kwan la. Si Sir Ryan Ryan? Oo la. Ang teacher mo? Oo. Ay, do pero may naka mo nag-chat nga duwahaw? Kwan abila. May ginapamangkot lang ako sa iya. Ay, abe palang tawa ko bisang picture na be? Ari la o? Abe? Wow! Kagwapo man nigali sa iya. Do ka pamilyar, do nakita ko na ni siya sa TV. Oo la. Kagwapo sa iya no? Oo. Pwede mo ko mapakilala sa iya po? Abaw. Lola ha? Gusto ko sabi makilala. Hindi bala namin ni siya magkanta? Oo la. Namin ni siya magkanta. Upod siya mga grupo. Gusto ko nga silang makanta sa kasal namon ni Miloy ko. Okay la Hambalon ko na si Sir Ryan. Sigurado gid niya masugot na siya. Masugot na siya kay makita yung gwapang ikaslon. Aba, dindampe? Higugmaon? Ikaw lang ang palanggaon kag hindi kagid pagibaylo. Bisan kay sino? Pero nakibot ka na lang nga ikaw gali ang iya na lang nga ginbayaan. Ginbaylo sa iban. Kag hasta subong, hindi pa ka move on. Sakit-sakit. Oo, masakit gid man kung ibaylo ka. Sang tao nga ginpalangga mo sang todo. Prote anong mahimo mo, kay hindi na ikaw ang iya gusto. Ang mahimo ka na lang, batunon kung ano ang nadangkan. Agay! Move on! Wait, nami pala mag-move on, ina palang tapos paligo. Antis ka pala mamahaw? Pagkatapos mo maka-move on ka na, hayahay ang buhay. Amo na gani, nga kung magpalangga kahambal nila,
kaugalingon mo. 99.1 lang. Ay, ano ko no? Ay, importante nga kung magpalangga ka. Matudtuod. Bala bayaan niya ka. Bala ibayloya ka. Ay, importante, hindi ikaw ang nagluib sa iya. Nga. May ganun? Ini naman si Butsoy. May nagsiling nga ako tagoy-toy, pero wala sila kay Balo. Wala lang sila kay Balo. Para sa ato niya hugot, portion. Amuning hugot niya wala galalangot. At least nakalingaw. Ano kuno ato? Gusto ni Puloy nga mag-istorya kami. Subong pa. Nga ginhambalan ako ni Miloy nga gusto niya kuno nga magpakasal kami. Subong pa siya masinabad. May hambal siya kuno sa akon. Kagano naman ina. Oh, basi gamuhon niya naman ang kabuhi namon ni Miloy ko. Ay abaw. Anong natabo kay Lola man? Nga daw nagkakaurungan siya? Kagho? Nagapanguyab? Do wala siyang tinulugan? Ano yan ang ginapaminsar niya man? Gusto na. Basi ang malapit na lang nila nga pagpakasal ni Lolo Miloy? Ay, ba? Lola! Ay, apo! Anong ginapaminsar mo man? Kagina ko pa ikaw nakita nga, nagkakatulala Juan apo. Sugiri ako, Lola. Handa ako nga buligan ka. Ano ba lang nagapagamo sa pinsar mo? Ginapaminsar ko lang kung sinugid bala ang magadaog bilang presidente. Lola, ang tao na ina magdesisyon kung sinugid balang butuhon nila bilang presidente. Pero kahibalo ako nga, hindi amo sinang ginapaligban mo. Apo, nagalingin ang ulo ko. Ha? Tungod, ginapaminsar ko ang ano, Lola? Ang ihambal ni Puloy sa akon, parte kay Miloy ko. Lola, hindi ka na magtawag kay Lolo Puloy. Hindi na siya pag-istorya ha. Agad niya hindi na magamong pinsar mo. Amo gani. Sige, hindi ko na siya pag-istoryahon. Oo, ako na lang mistorya sa iya. Oy, ikaw may istorya? Ay abaw, may pagkamarites ka man gali apo, no? Ay, siyempre, Lola. Din pa ko bimasunod kundi si Imo. Aring cellphone ko. Tawgan ko na si Puloy. Ay, hello. Pare Puloy. Ay, hello, sa imo, pre Elia, mga ka? Sa imo. Mayo, adlaw, sa imo da? Nagtawag ko sa imo kay hindi lang kubla ka siya ko nga mag-amiguhay kita ni Pare Miloy. Do kamo pa yung aduang maaway nga duha hao. Akiwa, magkugatang away. Sala ako na balaya kini subig ko nga maturan sa Basyang ng utang sa Bombay. Oo, nangutang man si Pare Miloy sa Bombay, pero kita ni ibala, hindi mo na lang paghihambal kay Basyang. Kay kabalo ka naman nga, basi ma-turn off si Basyang sa iya. Kaya mo ako na, gusto ko lang ma-realize na Pare Miloy. Oo. Na hindi dapat magbutig kay Basyang. Kaya kung nga sa kwanta, si Basyang magkapagalanan niya. Kaya lagan niya sa Bombay, utang mo niya po. Tapos mambayad, si Basyang wala yan po. Amo tagsan ni Pare Puloy, galalain ko subong. Kaya si Marie Rosing nag-text man sa akon. Kaya nangayo sa number ni Pare Miloy.
Ang bayan ko sa ako, no, ikaw ko lang nga may pakanas na mangayo si Roseng sa number niya. Nagpagkawag ka domdom po inyo, haling para sa una, may pagnanasa, mapagnanasa nga na siya sa inyo. Sige, abo, pinagmaritis na kuya ako. Tumugban mo na ito na yung upod inumustabaan yung istorya gina ni Primiloy sa atin po. Ay, oo. Atong nagbakal gani si Marirusing sang pates, tapos ginalantaw-lantaw gini Primiloy, kaya igwad-igwad ko nung buli itong nagalakat. Oo, kung sa balay lantaw siya ang makanirusing na piya, so yabang na siya plat. Ay, aba! Minsan man si Marirusing, may pagtingin man si Primiloy sa inyo sa amos itong panahon. Kita mo gani, sa inagdana ko gani, si Marirusing na mapudyo sa susuman, na yung iduho ni Primiloy sang inasal to, di ba? Oo, inasal ka kayo gani nga baboy. Oo, ganyan. Bao, dyan ay pa. Pero paano na karon kung halimbawa karon nga si Roseng may istorya kay Miloy kag nabalaan ni Basya? Porque luego el día para se sacrifica para también se sacrifica ni Basyang. Dito kaya prepuloy magpangaluyag, no? Disidido kaya kamera Basyang, ha? Aquí con decidido si Primiloy, decidido ko ya Brelio. Yung mga tigulang naman kami, natag na lang nga kay Primiloy si Basyang, siya man ang magkakadesisyon siya dra, ang makadesisyon siya dra sa ulihe Brelio. Oo. Si Basyang, Primiloy, si Roseng. Di paano na karon kung maglapit ang buot ni Miloy kag ni Roseng, basi bala kung kawawa si Basyak. Okay, Basloy, kung naman mo na Basin. Basin? Itayan lang sa Basin ba? Pero, grabe gid balang paninguha subong ni Marirusing makuha gid ang number ni Primiloy. Bati ko ginadya ko na sa Facebook to. Hindi na siya na malinguha. Yung tagahan yung nagkaroon ng number ni Primiloy. Wala ikaw nagsasag. Gusto mo di ba na hambal ka niya sa kuan ang ginagutom baka noon ang nagapangayo tagaan di ba? Pero maayo na ako sa inyo Primiloy. Hindi ina pag maayoon mo mga ngitaan taman ka no? Hindi ina pag hambal kay Basyan. Kay basi ko magamo sila ni Miloy. Hindi ko na pag-iambal kay Basyan kung di siya mamangkot. Diba, yung plano mo sila. Lain yung plano ni Miloy, tumugon ng Diyos malab. O hindi.